atong ticket sa unsa Pascal. 100 ka pinto, barato na. Para pag-abot na to unya. Diri na may magkaon, ilabot sa kanan. Yes. Kuha ticket guys sa kuan pa Dumaguete. Sleepy masyado boy. Ha? Lala. Pumugas to. Tuloy. Sa motor lang. Yaw, ang motor na aircon. Bakit. Dito. Ano baho ikaw. So okay guys, mananang ako tanan. So mga guys, kung tabok mo og dapitan ay Dumaguete, agi pa mo dis Dipolog magkuha og mga ticket sa fast scrap ticketing. Tiwa jud ka mo adto dito ba. So mga tanan guys, mga ticket sa 10 person. So karon guys, paadto nami sa kuan sa tawag ani port. Sa port kaya kuan pa ning sakyanan. Magbayad Japon. Kung man yung kuwag ticket sa fast scrap, natulog mo sa port para magkuwag ticket. So ito, ang lakaw niya is alas 2. So ano ni? Tay, padapin tayo. Ito na may diri ya. Alam mo tanan. 10 sir, 10. Pulo. Yes sir. Sir, lugar na sir. So muli ang port of Dapitan. Pero ano siya ang port of Dapitan. Dili. Dito na. Susunod na mo? Dili pa sir. Dili pa? Okay, bakit na lang sir. Ada lang mo, ana. Dito mo susunod. Ikaw kaya pa nagsusunod. Tama ba yung tinulak? Balikon pa naman mong kauban sir. Balikon pa? Dito sa ay ano? Bayad mo daan. Oh sir. Sa ay usa to pangan sir ng Indra. Ayap. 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 Oh. Kuan sir ng Philippine Loop. Gikan mi og Davao. Ano niya mo alas 2 mo sakay? Hello sir. Ulat na mo daan. Sir? Mga rider. Na sir. Ipapahulay pa sila kay kuan man. Sila unta kami na nagkuha ticket. Sakyanan kay makapuli-puli man. Unsa pa ba kailangan ana sir? Ito ra, bintahon na to pila bayad din. Man balik na ni unya. Pag man na to makumpleto to, ano mo ba sa balik niya. Diretso na dai mo diri mo agi. Sir. Ato sir, ano mo Sige sir. Sige sir. Thank you sir. Ikaw tagiat ko kuan, Sir. Hi ma'am, morning. Good evening day. Yes ma'am. Wow, super good.
So mana guys, kailangan og motor, kailangan kang bayad og 25 sa tao og kuan 129 sa kuan sa motor. Ay dili sakyanan ang 129. 65 ang sa motor. Asa man daw? 65 ang motor. Hinay-hinay lang. Abre nang 65 ang motor, 25 ang tao. Kana paubos. Ha? Dira paubos. Hi ma'am, mayong gabi. Ma'am, pwede magpakuan ma'am? Private po. Ma'am? Private po. Yes po. Philippine loop po ma'am. So, pagkumanaan ni ato mo diri sa Coast Guard kang ma'am. Ato mo Coast Guard magpatatak para unsa gani ma'am? Para makasakay. So, kailangan magpatatak bago magsakay. Backing na. So, may pag-abot na mo guys. May pag-abot na mo karon. Karon taon mag-pack up na pud mi patabok para kay alauna, alas 12 may malarga. Alas 12 karon pack up man larga na pud port balik. So, paulis mi katadi. Bukas, buka yung dagan.